Ako'y nakita ang video mga higala ni RG Sino ba? Iyahan naman noong giatake ang mga pundok na rehistro sa gobyerno. RG Sino pamina walay sayo sa grupo o sa pundok na marehistro sa gobyerno. There's nothing wrong with sa mga sikta o pundok o organisasyon na marehistro sa gobyerno. Wagi sayo pa na ako nakita. Pero nganong giatake man nimo ang mga pundok na narehistro sa gobyerno? Kung sa sala sa gobyerno nimo? Nganong murag anti-government naman hinuon ang dating sa imong diskasyon RG Sino? Murag supak naman hinuon ka sa patakaran sa panggamhanan nato. Patakaran biya na sa gobyerno nga irehistro gyud dapat ang tanan nga mga organisasyon. Sabi nimo kini nga statement ba yan nimo commercial ning statement. Kung nahunaon gyud pag-ayo kini nga statement, murag imong gina-challenge ba nga dili magpa-under subjection sa authority. Tinatagaan nimo ang mga tao mo rebelde batok sa gobyerno. Sabi nimo RG Sino, kung ako pala presidente sa Pilipinas, isag na mayor lang siguro ko. Ipadakop ta ka ba? Imbis na bawo maganita kandak og mga information drive na bawo maganita og remind sa general public nga magparehistro dunay tindahan kuha ang permit, ikaw po dino itig discourage sa mga tao nga dili magparehistro sa gobyerno. Unsay sala sa gobyerno nimo? Unsay imong motibo nga makigbatok man ka sa gobyerno? Dili og wala gyud mahitabo nga nisupa ko sa gitawag og gobyerno. Kana mo pagsulti manggod doktoy nga mahitungod anang inyohang gitawag og rehistro, igo lang ko nagtug-an sa tinuod. Kanang mga pundok nga narehistro sa gobyerno dili na iya ni Ginoong Jesucristo. So sa mga pagiyang nisupa ko sa gobyerno, nga igo ra man ko nisulti nga kanang mga pundok na rehistrado sa gobyerno apil ng tawag anang imo, dili na iya si Ginoong Jesucristo. O sa kaso po ana, kumingon ko nga dili mo iya ni Ginoong Jesucristo. Nag-isulti ba ko nga ayaw mo pagparehistro? Ganit nalipay ko nga nagparehistro mo. Nga naman kay nagpadayag nga factual ang pamulong, factual ang mga argumento nga among gipresent nga kanang inyong pundok dili iya ni Ginoong Jesucristo, kay mismo ang dokumento sa gobyerno nagpamatuod na kanang inyong pundok nga inyong giparehistro dili na iya ni Kristo. Nga naman, kaya basta gani magparehistro ka, number one, syempre, naagi nagparehistro. O nya, pag magparehistro manggod ka sa mata sa gobyerno, ha, ikaw ang originator, ikaw ang founder, o sa term pa, sa SEC, kining gitawag og incorporators. So kung incorporators ka, ikaw ang originator or founder sa sekta or sa institusyon nga imong giparehistro sa gobyerno. Buti pasabot, pag magparehistro ka, kanang imong institusyon, kanang imong sektang gipasakupan, ilalom sa balaod sa gobyerno. Ano na kaingon man ko nga dili na iya na Ginoong Jesucristo? Number one, tungod kay again, na ay mga founders, na ay mga incorporators nagparehistro, imposible man pagkaayo nga ninaog si Ginoong Jesucristo sa 20th century niya pagkahuman nagparehistro niya, iparehistro ng inyong pundok kung kang Kristo gyud na. The fact nga walay pangalan ni Ginoong Jesucristo, the fact nga way personahe si tawag ining walay personahe nga Kristo nga nanumpa sa abogado, kasi siyempre pag magparehistro manggug ka naa kay sworn statement, kung baga kanang imong gitug-an din sa rehistro tinuod na tanan nya mo pirma ka nya notaryuhan na sa abogado. Ug ang responsableng mo pirma ana ang mga incorporators. Mo ibito sa Articles of Incorporations nakapirma ang mga incorporators sa kilid o nya sa last page na adito ang nakabutang ang mga ngalan sa mga incorporators. So mo ni number one, kung na incorporators mo ni mga founders, unya imposible kayo. Mas si Kristo minaog nagparehistro og pundo ka kanang inyong ipasakupan ron, imposible kayo. Mga bakakon mong dagko. Number two, nganong tawag ining niuyon man ko sa pagparehistro ninyo, kay mismo ang gobyerno nagsulti na kanang pundok nga inyong giparehistro kamo-kamuray tag-iya ana. Kanong inyo mang ipasangil sa Ginoong Jesucristo? Diba? Nganong ipamugos magyud ninyo inyong kaugalingon, ipailan ninyo sa mga tao nga iya mo ni Ginoong Jesucristo nga kamo-kamo ra may nagparehistro ana. Kamo-kamo ra may tawag ining founder ana. So buti pasabot na makak mo atubangan sa mga tao. Kay ang dokumento publiko nga gi-provide sa gobyerno kung diin mo to ang inyong Articles of Incorporation, na kung naamoy tawag ining SEC certificate nga nagpamatuod nga rehistro mo, kaptong mga informations nga nakabutang sa dokumento, official to. Kaptong nakabutang ang mga informations nga hatag sa gobyerno ninyo o inyong tawag ining gi-fill upan, factual to. Kaya kung dito factual, buti pasabot na kung sa kuan pa na siya
kanang falsification of public documents, kung baga. So mo na kanang duha ka butang ni uyon ko nga magparehistro gid mo. Number 1, na mga incorporators. Number 2, ang dokumento nagtug-an na kanang inyong pundok kay nagparehistro man mo na ay mga responsableng founders ni anang maong pundoka og sigurado ko dili na kang Ginoong Jesucristo. Usa may akong gisupak sa balaod. Unya ko na ako gisupak sa balaod unsang klase nga kaso ang inyong ipasangad sa kung kaso nga igo lang ako nagsulti tinuod na kanang inyong pundok dili na iyan ni Kristo na makakbako. Nya unsa ang pilabot dili man gobyerno akong giatake. Ang ako ang giatake, ang ako ang gitanggalan og maskara kamo. Ngano man kay kanang inyong pundok nga inyong giparehistro kamoy tag-iya, kamoy nagtukod nga ipasangil ninyo ang Ginoong Jesucristo, daghang taong mga ilag. Nya ang inyong kapital Biblia baya. Di ba? Tanawara. Naabot na noon dito sa asa kagibot ang aning una doktor pa naman unta daw ni amot unsa kaning klase nga doktor ba ni sa hayop or doktor ba ni ako kabalo unsang klase ni nga tawag inong doktor kung PhD ni dili man pang PhD ang argumento ug ang understanding sa balaod nang dita pailad mga sir ug mga mama kay narabay uban nga mura ra bag true basta mang istorya. Pero tanaw niyo kasi mga taong mga nakabalo, why unod ang mga istorya. Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow niyo po yung mga pages po natin, RJ Horolanciano II TV, Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologies TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa ating po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, subscribe po ninyo yung mga channels natin, Dalay Catholic, Apologies International Official, RJ Sano II TV, Kuya Apologies TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid at mga Katoliko na always pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa pong ito, until now, andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede nyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung ipadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.